Good morning guys! Majong hoy bisinjong tanan. Dalton, galingit ni si Jakay. Si Undoy man naggunit, gusto na mo rin ha. Nag-prepare pa man ko si Jang mga bawon kay mo atumi karon sa pamilya ho dira ang ilog pero gyapon masabot sa kaldero. Ano mo bintahan na ni ang ilog guys pero na alam may balhibo ko na pajek ato tanamon pero bintahan na ni kasi ko na nga nakjo kung grabe gid itong ito ma. So anyway mga kagahe, atumi sa family house karon kay manghimasin mig na bay ma-harvest nga buongon. Shit man. Dai pa Jung. Nanabay na harvest na anabay ma-harvest nga buongon nato sa ang igagaw nito tayo magtagsaba kay saad man to dyan nga nakulit ang buongon nga gipa yan ang gipadako ba para ay mupalit ko kaningan kong buongon nga naman eh kani kahulingan naman huli na nagsuso tana kalaagan na ni let's go di ko makadaas pa dyan ito rebit ito na mi bisigihan ni nagsuot og bib si Jakay magsige glaway ha di inakaya kay bagat si Dalton. Hi! Good morning! Good morning sa! Good morning! Adi mamansin katugo naman gud ni. Alam ro ni taligsik ton. Guys, di ana mis family house at si Dalton. Ta napislo kay wa natug na ang gikapoy man na siya. So anyway guys, niari ko dari kay hanggi pa baw sila nga naay mabot na mong bisita nga. Grabe kaila mo nga, grabe ka big time ka adyo. Di pa na siya pwede openin dyo, pero atangin nyo sunod adlaw. Mong silang giingnan dari kay para makapangandam pud sila, makapanglimpyo. Kay grabe ka, gubot ra ba pud bay dari kay na may mga bata lagi. Naglibot-libot ko kay sa magaw. So mo guys, atangin ninyo sa mga sunod adlaw ta mga vlog kay exciting ka ato ni guys, di pala man na pwede ninyo iingon. Ug kinsa ni among bisita, basta kay dakong tawo nga gitan-aw sa tanan. Nga grabe guys, ikulbaan jud ko guys sa mga pwedeng may tabo sa sunod adlaw ni gabot ni Jay kulbaan ko okay bugon sayang i-react inikita na just personal basta kay atangin ninyo pohon guys kay miskan ako gikulbaan jud ko kay wa po ko magdahom kay gani na dami ni tawag na mo undoy wa may mag-expect nga si Jadi ay kay grabe ka famous ka adyo guys nga basta di basta tawo ni si Janga ha din gi-look up nga basta atangin ra ninyo sunod adlaw guys kay makitaan ra inyo pohon karon ingana sa lang secret sa lang so nakos kwarto ni liksian mga gagubot agagi excited kong kulbaan da atang bata na tug niburot og simod nagkuan pa man ni nagseremonyas pa man ni na tug ining mata da ni guys manguha mig buongon ja di apog amahan nagkalodya sakit ko na dyan tanggug kay nabikil sa pagtuog kay luoy man akadyo amo man ang ipit-ipitong dalton magpakilid raman siya. Day. I love you, Day. Kisa itong bisita? Halya na. Natug pas Dalton yan. Diyan na mo magduwa ha. Natug pa. Saan mag-ianda pa nito, te? Nilaw uy nga. Kundol. Tuta. Nilaw ay kundo rin sa ayun. Ayun, Ano mo di man rin. Alam mo kada bumpa. Nilaw ay kundol with kamunggay o ganas with cellphone. Para lami adit na. Kanas mo gulis sinununan. Anak ako ano malagi ka te. Karin sa man rin. Hindi na kay daghan. Lang lami ya. Dada ba kakundulan ay. Dato na dem room. Ha? Ano ipatay manginuwa na tay negosyo. Nilarot na naman ita ka na. Ano sa dagat ni dili gibungbong Ano man ako ana na bung kinaagkundol. Karni murang di na mo dag ubasi sa. Ay na nagkagwa pa lagi kanay. Halo na ipangandam ba mo ni sa tang bisita mo maabot ro. Adto sa niyo mention og kinsa. Kulbaan ko uy. Rason na sila. Ano ni counting Secret pa na nay secret. floor. Basta kay Counting down the days. Ala, full pa ay na. Kulbaan ko. Ala gadto kati. Sa may mo isuot mag-gown ka. Mga bang na lamang ta-gown. Ikaw dito na ako ngayon. Sinas. Mo tangalyan na. Awalyan na ran mo tang na ya. Uy, isa kasi dito magigaw ta ang giri dito. Pag sige check katawa. Isa kasi dyan, yung ano dyan hindi pangandaman. Diyan magigaw pati Magigaw, tay. hindi sa kano. Ginatamangan. Ikaw ba sa diya floor, ginsa. Sana naman di okay ra na. Wala ko dingan ko normal ra. Ha? Hindi pang kulbaan na gud ni. Ay sa. Uy, isa dali ay. Ay. Magsabot ta das ka sa aton kung atayr. O ay. Ay kani mo rin na yung atay ra na maghanan. Ay salamat gud. Uy, gadto kasi hindi ka na to na dalto. Ang abang namugon kay maabot ang itong bisita ba time ra ba? Ato rin sabaan mo. Excited kasi kung ano po. Bakit naging nagkaroon yan? Ay sa.
Inga dyan, ganun kan siya. Ay, dyan ang kurabitan, dyan na nagkisa, dyan na nagulibari. Mingin ka? Kuya, jug sabak mo. Kisa, dyan na pastilan nilong karoon pa kanian. Naglabay-labay rin kasi una. Ikaw na rin dyan po. Sa una rin kang husnisyo ni mo. Nani yung gana sa una. Diyos ko, mare. Ipanguwagan na naman kasing di mo. Sama na ka na. Ha? Ikaw. Basta gagajing na sunahon na di kurabitan, din ako. Aga ko magka-Japan ka. Sige, nanay! Alam mo, sige, mati among magkadato na ti Ali. Basi na lang. Kasi, Ala. kasi makit-anday mo mag-gurot kasi kasing. Gurap. Matakas dalton guys, o dali rin yung mata. Ang agis dali mo mata. Lain mo matug kay mo nga na ba mo tanos palibot tanaw sunod safety ba siya. Kita ang mga Mickey Mouse. Daan na dyan pa mga pang laparo. Sa gunot man, laparo pa mo sa tasa. Lola! Dato. Lola! Dato no? Ikaw naman dyan na nakahilo mo kumain. Kumanamdag ka tanaw. Yung gawas ha? Tama ati Ali. Ayaw ako. Kumpiyansa, di sila magpa. Kuhinaot ngawa pa nagpasikat. Ako dyan na, kung si Mission dyan ko rito pagkasunod. Adlaw ka itong pag-ingani mo na. Oo, na dyan, kung si Mission tapo no. Pero unsa pag mag honeymoon giduguman sa bagay pag magpila ka adlaw may Lagi, at dyan kaya nag-honeymoon na po kung tulis. Bye! Natus ang tikirang kay kahagmaan mo katre. Awa ba? Pagba na daan safety pa man ko nang ilinga magdugo maghapag. Lagi, lagi, wala ki safety. Kahit oo. Basta ako gani, happy ni ng lisit, why safety? Uy, happy glisi. Naman happy ni. O ginawa ano gibarak pa man. Oh, lagi. Inore. Hoy! Katutaan. Sana. Mo na yung masudag paniod to. Nilutong mamaani, dyan napay da si Iming ako, lechon man mo. Kaya ba guys, ang gitilawan. Dara giluod man ko, ganahim ra magbahumbugan. Nga day nga dari bugan. Singa na daw? Lunggan. Lunggan. Sus. Iba ganahan mo lagi sila. Sila. to. Kari, may ang ganahan. Ang paboritong puto nanan. Di ko dani, bahala na, ikuha na. I-dispatch na ni. Ako na dia. Ako kumuangay, bro. Bumbog. Ayo. Salamat na ngayon mo kong gigasahan, pero na. Thank you na laman. Ako kumuangay. Katong light sila nito. Kato patong light sila. Mulai si baligya. Ay, wala. Hindi na season. Mga anta. Mana, huwag ka kayo namatian nga layan sa imong lawas. Nga makamanggutok yung suso. Gutok. Murag Murag mang. manghubag. Ma'am. Di pa magugna, masahin nga na. Di pa, ni pagkamis sa imong period. Di po. Ano sa imong tindugo? Di na kami sinag mga tindugo na mga rabutan pa. Mga paano na mga nanay symptoms. Ano sa alaman dutir? Na-complicated imong kinabuhi. Hindi ka magmintil sa baw. Oh, lagi. Kuyaw. Pero Ginoo na gayo boy. Kaya kung bisag buwa ko pay tabaw pabutan sa Ginoo nga. Bitugan mo magabi ati. Wow. Kami di talaga di man di pwede. Kung sa Ginoo na mo dito. At sa kabaw, no. Hi guys, dianas ingka na uli na. Okay. Tabo ko na po sa among bisita pohon, pero secret pa. Manguha mig buongon guys. Sige sus ingka. Kilig. Excited man. Dadalton guys among kauban po dalton, anak. Ning amin na bakang ingka. Tanaw man sa ingka. Na ingka. Na ingka. Na way pakialam ni si Jakay uli na mi. Uli. Basta laag na gani, wala na ipaki. Dalton, lami si kagpadong rainbow. Lami kagpadong? Okay. Doy, last na tong agi na doy, katong buras ko. Karon kita nang tulo dal ning agi. Hala, tir, ang nagbunga, tir. Bungon di ha. Hala. Miracle fruit di. Nabuslot lagi tong usa, gibuslutan. Or giket-ket, grabe pug hait po ning ket-ket dihag. Ngipon karam nang gahi ah. Gabson maganina. Na, lami ra ba sa una lang kita dani guys, ang una makaon nga kana dito ra bitaw kanon. Di man di grabe man ding gahi ah. Sa, wag maminjo din nagka-sexy. Uy, natagak na maglampi ni Dalton. Jama naman ka. Nagka-sexy magbagong minjo. Sana all pinaigwad pa. Sa. Uy, tir. Kakao.
Agay, kawat na dis, kabay tao. Manano tadanigan sa ilang mga lagot mo, doon sa ilang mga utanin, doon si makadata. Hindi pong giilad eh. Buhang dyan kaingin lang po na sa isang pana. Ito guys, may mga bunga guys. Ito ang nakuha to ah. Kung ito gisalin. Tamis mo guning buong una. Akala mo isa pa rin adang. Hampalit pag ka. Itong orang nakuha adang to ah. Itong orang nakuha. Karilaw pa rin oh. Hilaw pa na. Tapos ibabaw. Sakon na mo ko na yung pili mo. Pili lang na pasak ko. Yun dito si Ja. Trending general ng pidila rin yung katkat.